Nagpabilin matud pang dakong hulga sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos kun BBBM si Vice President Sara Duterte sa 2028 elections. Kini ang gipamahayag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte atol sa PDP Laban National Assembly dinhi sa Davao City niadtong adlaw nga Sabado, July 25, 2026. Matud niya ang mas gihatagan matud pa karon og prioridad sa administrasyon mao ang impeachment batok sa bise inay ang mga nagunang isyu nga giatubang karon sa nasod. Atong minapamahayag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Ano ang priority ng administration ngayon? Yung impeachment ng Vice President. Because we all know, pag hindi nila matatanggal ang Vice President ngayon, hindi sila makalagay ng presidente nila on the 2028 elections because he is a great threat sa presidency this 2028. Ipangutana sab sa mayor ang katawhan kung kini nga klase sa panggobyerno ang buot nila alang sa ilang mga anak ug sa mosunod nga henerasyon.